Hello guys, welcome to my yay. This tea is different from the tea that I had from my previous TikTok videos. This tea is about the MP2 Pag-ibig guys. Guys, pwede dyo kayo maka-invest sa MP2 Pag-ibig. Like as in, nag-try ko ani last and then, my gosh, nanay, dividends ang ako ang funds nga gibutang sa MP2 Pag-ibig na ako, like as in 2,000 kapin something ang dividends nga naa sa ako ang account. Wala ko katuo, like pinakauna kay wala lang gadoubt ko, then ningon ko sige butang-butang lang gud ta diri, wala without a thought nga inani day ang pag hatag sa dividends nga pwede day inani jud. So yeah, makaingan ra pud ka nga dili ra gyud siguro masayang ang imong money. No? Like wow. It's in. So yeah. Uy, grabe naman gani nga hagok ni. Ay, Lord. Bitaw guys, sa mo na siya ang tea. Dili ni siya pang pang cloud chase nga TikTok video na ko karon. Cherries. Tumulot siya guys eh. Babush, don't forget to follow for more.